Alright, alas 10:11 ang attack na sa gabi mga igala. Inyong igala Benjit Dalisik no, sa Health TV Cebu. Good evening. Adlaw karon nga kini ang Sabado pizza trash sa buwan sa Hulyo o July 4, 2021 o 2021 mga igala. Ato din gitubag no ang kining usa ka incident sa pagpamusil diri sa may barangay Kugon Pardo ni katong Dagbay Sugbo mga igala. Dada ang biktima sa kuan sa Cebu City Medical Center no, but mo na situation diri ang karon biktima giposito ni mismo sa may tindahan. O sige nga, gandaan, tagodol ya po ni? At Gaboya Street, Kugon Pardo mga igala. Sitio Apple, no? Sitio Apple, Gaboya Street, Sitio Apple, barangay Kugon Pardo, ng katong Dagbay Sugbo. Kini usa ka incident sa pagpamusil diri mismo gawa sa katindahan mga igala. No, dito sa may Kugon Pardo. O niya ang hitabo kuman sa mga papamusil gidali pagda sa balay tabalalan ang kini mao nga biktima si Police Corporal James Sturgis ang handling investigator o naghawid sa mao nga duty investigator karong adlaw sa Station 7 Pardo Police Station mga igala mo'y nag-collate ka na sa Benesya o niya padayon pa ang iyang pagkuwag mga detalye sa kaning nahitabong papamusil diri mismo sa usa ka gawa sa usag tindahan. Sir, mga wate tinahitabo kayo na? Mga wate mahitabo? Mga so atong nagipangutana sa tindahan na kaning Quarter to, menos 20 kita para las 20 kita para las 10, boss. so mga to alas 9:40. Maginana gid siguro. Ang katong biktima kailan ka to? Ha? Ang biktima kailan ka to? Kisa pa nga to niya? Baliri. Baliri? Laki ba eh? Okay. Baliri si Brido? Go. Apan Melindres. Melindres na. Melindres, pilay na dito. Yang kuya dito. Tangkapin dito. Try takapin. So babay. Nagkusa si Baliri naglingkod, nagipalit. Diri to siya istorya niya. Naglingkod na kay doon na siya sa istorya nga silingan namo. Kunya. Mo natin na ako nang ganin buko. Pila ka boto nung ganimo? Ang ako na dong buko. Duha biruan ko dire. Tapos bigas balay. Wa ko dire sa aktual. Pero gawas kambalo dapat yung mga tao dili nga nagstambay kayo na. Mga tao standby dire. May istorya ko na donggan. Kay paguwa na ko kani ha. Dahil na standby pag may raw. Wa ko kaila tong standby. Kaila. Siguro si mo na hibawan o na niabot ng istorya sa imo, ang suspect naglakaw, nagmotor. Na wa pa jud klaro yun kay imo sila nagmotor daw. Ay, ha? So naglakaw o nagmotor no. Ang tigis tindahan kay siya tong interview mahigala kay siya man pud ang tungod bagid sa iyang tindahan kano ang nahitabo nga ganing pagpamusil ngadto na kang Valerie Melendres no. Valerie Melendres mga 30 kapila panoigon mga igala no. Dire ni no ato balik ko mga igala kini shooting sa dire sa may Sitio Apple sa may Gaboya Street, Barangay Kugon Pardo, di katong Dagbay Sugbo mga igala. Nagpasad ang dugo ganyan makita diri ko dapi kini yung mga tungura. Kay ang biktima gidali pagdala sa Cebu City Medical Center human sa nahitabo pagpusil ngadto sa mao nga biktima. Imo na nga atong kapulisan sa Pardo nagkuan karon no. Nagkuha og ebidensya padugay ebidensya. Now atong sutaon kun ang mga personnel sa scene of crime operatives ng Soko motubag ba o kanag
mo respond di ba nining nunod na nining nahitabo karon nga shooting sa televisyon sa may Gaboya Street o Sitio Apple barangay Cogon Pardo ning atog Dakbayan sa Sugbo mga igala. So ato balikon ha nga usa ka nahitabo pampamusil karong gabi ang biktima babae si Valerie Melendres 30 anyos gayong naglingkod lang do na mga kauban diri nga naglingkod pod giduol sa suspect gipusil wa pa ta masuta asa do igos biktima Nay, nakakita sa raw sila, sir. Nakakuha ko naglupo ng color sa pusil. pusil helmet Murag pusil. Na sila man to kita, dahagan sila. Kaya kung sila pa to. so na si Jemo Sturgis mga igala labing una mga nag-una balita sa Health TV Cebu yung higala Benji Telisik bayog gabi standby station dugang update sa ito respondihan nga kinig shoot sila dali mismo sa Barangay Cogon Pardo ning atong Dakbayan sa Sugbo may gabi Torbex.